mga mahiligon mo gamit og pabuto dayong sugat sa New Year, mamahimong makapalit og nagkadayang firecracker sama sa Bengala, Judas Belt, Fountain ug uban pa sa SRP Firecracker Zone. Gani atong naabtan si Ivan Son, kuyog ang iyang mga anak nga namalit og mga pabuto sa di pa sila mobiyahe paingon sa lungsod sa Medellin kung asa sila magsaulog sa bag-ong tuig. Ug matud pa niya nga yearly tradition kini sa iyang pamilya. Resolbam o kining ng Judas Belt nga gamay o fireball para sa New Year. Wag tang daw sa kuan mga badlak sugat sa bagong tuig. Laing customer sab nga si Dindo ang matud pa naniguro nga makapalit og mga pabuto sa dili pa magpunsisok ang mga mamalitay. Pero na ko sa mingaw sa gayo ang kuanggod pagsugat sa bagong tuig kung wala pa buto. Masuya lang ta sa ubang silinga kapaka-paka ya to mingaw kayo. So muna karon 28 pa lang. Niguro na. Naniguro na. Ya labi na gamay ra kay sila lahi kay sa sauna nga daghan jud kayo. Gawas sa mga konsumidor, atong naabtan sab ang pipila ka mga negosyante gikan sa nagkadiyang dapit sa Sugbo nga nangumpra og mga pabuto sa SRP. Matod sa mga manindahay og pabuto dinhi sa SRP, lakip sa mga halinon gyud karon tuiga ang kwitis og firecrackers nga mapalit sa tag 100 pesos matag putos og bugkos. Og syempre magpabiling best seller ang mga fireworks nga mapalit sa tag 2,000 pesos ngadto sa 8,000 pesos. Gidili man ang pagduslit o testing dinhi, doon nagihapoy giandam nga usa ka drum nga tubig og fire extinguisher sa matag stall panagang sa emerhensiya. Upat ka adlaw sa dili pa ang pagsaulog sa bagong tuig, saysay sa tindera nga si Sonia Kanuog nga menos pa ang mga konsumidor nga namalit sa ilang mga baligya apan iyang gipanglantawan nga mas mudaghan pagyud ang mga customer sa hinapos nga adlaw sa tuig 2024. Di pa kaya kuan mingaw pa kuan mga 30 ares 31. 31 gid ang pinakakuan sa customer. Mauna na ilang kuan ultimatum. Kato mga konsumidor natay mga pyros o firecrackers nga affordable ra gyud kayo ang atohang makuha nila. Barato ra gyud nya. O ganahan sila ari lang sa SRP. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.